Okay, mayong buntag, may mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala, nini nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes. Pizza 24 na kini sa bulan sa Pebrero, tuig 2000. Lunes, pizza 17 na kini, no? Pizza 17 na kini sa bulan sa Pebrero, tuig 2025. Kumusta na mga higala? Na ang hinaot ko, nga naa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas, no? Adlaw karon mga higala adlaw karon nga Lunes, pizza 17 na kini sa bulan sa Pebrero, tuig 2025. Nahala, no? May mudto na kanatuntanan, ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Abino arita mga higala sa CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamudtuhon. Okay, no? Ato nga CBCP News mga higala, padayon karon ang atong talahorong obispo sa pagpahigayon o mga gitawag nato og padayon ta mga higala sa ato ang pagpangalagad ni ining kamudtuhon, no? Abino padayon karon ang atong talahorong obispo sa iyahang panawagan, no, nga mangandam ang mga parokya alang sa kining pastoral visit nga gipahigayon sa mga parokya, no? Mga pastoral visit mga higala nga gihimo sa mga parokya. Unya gipahigayon usab sa Vatican mga higala, nanawagan karon ang talahurong Santo Papa nga undangon na, no, ang mga watod pa kagubot didto sa may kining tunga-tungang sidlakan, no, ilabi na gayud sa Gaza, tali sa mga Hamas ug niining grupo sa mga Israelita. No, mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug padayon kita mga higala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Hala, no? So mao kadto mga higala, no, ato mga balitang simbahan. Padayon karon ang atong talahorong obispo sa panawagan nga unta mangandam, no, ang mga grupo sa kining ato nga ipahigayon nga pastoral visit. O sa Vatican, padayon karon ang pangawagan sa atong talahorong sa ato Papa nga unta, no, mamahimo nga mangandam usab aron nga mahumana ang mga gubat karon sa tunga-tungang silakan. Gani naka-ceasefire sila pero murag adunay mga tulokibon nga mga butang aron nga magpadayon ang maong ceasefire. Ayan, no. Nahala, no, may mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Bino arin na ta mga higala sa ato ang Saint of the Day. Bino nga atong Saint of the Day karon, sigun diri sa atong listahan ang atong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si, no, February 17, no? February 17 ang ato karon nga santo mao si Saint Alexis Falconier, no? Si Saint Alexis Falconier the first, son of a wealthy merchant in Florence, Italy, and joined the Confraternity of the Virgin Mary and become founder of the Servants of Mary and canonized by Pope Leo XII. Usa siya sa mga 7 holy founder, no, si Saint Alexis Falconier, no. Hala, no, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhat tuno ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato nga mga pagpaningkamot, no, nga unta mamahimo nga mahimong tulikubon ng ato karon nga pagpanibya. Bino ari na ta mga higala sa ato mga pagpanibya mga higala, no. Okay, so ari kita sa ato mga pagtulunan nato, no, kabahin kini sa mga gipangtudlo kanato sa atong mga santos, no, ari kita sa ato mga katikisem. Bueno, ari kita sa unang pangutana. Pader,
Padre, what are the three callings of all Catholics? Of course, knowing his faith. It is one of the three callings of our Catholic faith. No, sa CCC number 428-429, knowing his faith. Na homily, catechism, confuse, ask your parish priest. Listening to Catholic lay preachers and retreats and recollections, and of course, listen to EWTN. Number 2, living his Catholic faith. No? So knowing his faith and then living his Catholic faith. Now that is the Catholic faith, not something to be ashamed of. Hide in the closet, public thing. No? Kung atong basahon sa Hebreo chapter 11 verse 6, walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. Kaya ang matuod nga Dios, kinahanglan yun mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Ano? And number 3, spread his Catholic faith. No? Sa to ba, no? Sa to pa imo gyud nga ipakailap do ang imuhang Katolikong pagtuo. Ato kanang mabasa sa CCC number 1303. Yan, not only the task of bishops, no, kining spreading the Catholic faith, no, it is the task of all, no. Sa Matthew chapter 28 verse 19 to 20, go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. Okay, nahala, no? Muna do. So, sa ganito, the three callings of the Catholic faith. Number 1 is knowing his faith. Number 2, living his faith. And number 3, spreading the Catholic faith. Muna siya, no? Ipasangyaw gyud, no? Ya dili lamang na kay sa mga obispo ra, kung dili sa tanan gyud, no? Kitang tanan gyud ang mo pakailap niya na. Another question, why is the Catholic Church practice infant baptism? Of course, no, infant baptism stems from the church teaching regards original sin. Through the gift of grace and baptism, God washes away the stain of original sin and makes us just part of His family and offer us of eternal life. Now, sa CCC number 1250, the church and the parents who deny a child the priceless grace of becoming a child of God were they not to confirm baptism shortly. Yan, no? Ito padili, gina pwede nga atong ihikaw ngadto sa usa ka bata ang gasa sa bunyag. Basa buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 22, versikulo 16, busa pabunyag na, aron mahugasan ka sa imong mga sala, pinaagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. Sa buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 16, versikulo 33, matod pa, niadtong taknaa sa kagabhion, gihunaran sa tinugyanan sa karsil ang iyang mga samad o gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Sa ato padili lang kay ang mga dagko ray gibunyagan, kung dili tanan gyud hasta panimalay. Sa Salmo 51 bersikulo 5, dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala ako sukad ako gipanamkon. Sa ato pa sa Roma Kapitulo 5 bersikulo 12, nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa katao ug ang sala nagdalag kamatayon ngadto sa tanang tao, katawhan kay nakasala man ang tanang tao. And why do Catholics confess our sins to a priest? Now, of course, sa James chapter 5 verse 16, busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampuay alang sa usag-usa aron kamo mga ayo ang pagampo sa taong matarong dako kayo o ikatabang. Sa Mateo 16 kapitulo Mateo 9 bersikulo 6, kung ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo ug mga sala, no? Sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 8, sa pagkakita sa mga tao niini nangahadlok sila o gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya ning maong gahom ngadto sa mga tao. Sa Juan kapitulo 20 bersikulo 21 sa 23, unya si Jesus miingon kanila pag-usap, mainyo unta ang kalipan linaw, ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, unya gihoy pa niya sila o giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini, kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Sa buhat sa mga Apostoles kapitulo 8 bersikulo 17, unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot
ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Mo kini gitawag natong ordination, no? Ordination. Sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 6, versikulo 5 hangtod sa 6, ang tibuok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa, gipili nila si Esteban, na puno sa pagtuo, ug si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas, taga Antioquia, nga dili Hudiyo, nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Nya, gidala sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Sa ato pa ilang gi-ordain ang mga non-Jews, no, mga Gentiles. Ingon ana, no, aron na mahimo usab sila nga mga sumusunod ni Kristo. Bueno, dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kinhi inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makaagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadon nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.